sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw ninyong sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gid sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jean. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, halihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Saving all my love for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jen. Oh, sure ka? Gusto ka nga muipon na ako nimo? O laki, dugay namang wa si mama o si papa. Unya ako rang usang anak. Dako ra sad kay itong bahay kung ako rang usa didto eh. Sige, Han. Pwede ra. Ako na lang atiman sa mga bills nga bayron nun kadabuan. Naon sa mga uy. Siyempre tungaan gihapon na nato. Nabi ako'y trabaho sad. Okay, Han. Sige. Ay, pagkaswerte na lang ginako nimo. Maswerte ko nimo kay pinangga og mahal kaayo ko nimo. Han, muadto na ako sa trabahoan, ha? Sige Han, day off man na ako. Mag general cleaning na lang ko din sa bahay. Ang imong lunchbox, ano man nadani mo? Yes, Han. Nanan din eh. Thank you, ha? I love you. I love you too. Amping. Ay, salamat. Nahuman na gyud ang takog panglimpyo. Ay, grabe sa bugoy. Taod-taod naman sagod nga wa ko makapanglimpyo sa mga suok-suok. Maayo! Oh, Maayo! kinsa man ron? Kadiyot lang. Oh, Mahimong musod? ha? O, unsay ato? Pasodlaon ako kung dili ka gustong anhikos gawas mag-iskandalo. Dali, sud. Lingkod. Dili lang ko magdaghan pagstorya. Ako si Carol. Asawa ko ni Daryl. Unsa? Pero ang ako nahibawan... Syempre, dili ka siya masulti ni mo. O ganun mo to, o kagyod. Nia, daan ako ang among family picture ko yung ang among mga anak. Kinuo ko. Mao kung ako pa ni mo, no? Buwagi siya. Kung dili ka gusto makagubag pamilya. Han, niyan ako. Niyam ni kayo sa gawas. Naday ko idang lami nga sudan para nimo. Paborito ni nimo. Niya si Carol. Hayop ka, Daryl? Ha? Ngano nabuhat mo din mo na ako? Ngano man? Hayop ka! Unsa? Husto ra. Paulit dito sa ato. Ikaw may nagguba sa itong pamilya. Ug dili ako. Hagbay ratang wa. Wa na ta, Carol. Wa na ta. Daryl, please. Please, balik na mo. Ayaw rin buhatan na mo sa itong mga anak, Paulit please. na. Adto ra ta dito magstorya. Paulit na. Carol. Ako na si mangutanan nimo. Nganong namakakan ako? Tundi mahal ka. Namagidot ako'y planong musulti nimo pero nahadong mawa ka na ko. Hantuwi ko. Dugay naming wa na ni Carol. Hagbay naming nagkabuwag. Bisan pa man atong panahon nga wapat na makaila. Siya mo iniguba sa mong pamilya. Kapila na ako siya gipasaylo pero kapila sa kunya gibuang. Pila na kalalaki ang among giawayan. Daryl. Sabi ni mo, kung buang palang igong pagkatao, hagbay ra unta na ko siyang gipapriso sa iyang mga sa nga nahimo na ko. Pero wala ko buhata. Tungod og alang sa mong mga anak. Jean, maluwi ka. Ay kung buwag eh. Isada ko ni mo.
Ako ni tarungon. Ug dili siya makasamok na to. Isaad na ko nimo. Kumusta si Carol? Nagkaistorya na mo? Oh. Og nagasabot namin duha nga di na siya manghilabot na to. Basta padayon lang ko mo suporta sa mong mga anak. Mayo, hinuwan ka mga na. Han, Darrell, thank you. Thank you kay wagin ko ni mo buwag eh. Di na ko kaya kung mawakan ako. Mahal kita ka, Han. mahal sad kaayo ti ka, Darrell. Dali mo, mga anak. Uy. Sod. Nganong gidaman ni Darrell iyang mga anak? Han? Lagi niya ka. Nga naman, doon ay problema? Jane, buhang yun to ko nimo. Kung pwede, arin na po yung ang akong tulo ka mga anak na to. Oh, unsa? Pero kung dili okay, mangita lang mig among kabilinan. Kadiyot lang, unsa man na nahitabo? Doon ay sakit si Carol. O di na niya matarong o gatiman ang mga bata. Unsa? Mao naka-decide ko nga akong kuhaon ang mga bata. Aron ako ang muatiman nila. Unya si Carol? Kinsa may mo atiman niya? Ang among kamagwangang anak, si Andy. Han, okay ra ba kung Andy ang akong mga anak? Han, sagi kaingon ko na dako ni ang bahay para nato. Ngano kung dili okay para nako? Mas maayo kung anhi sila aron masaba na sa di ang bahay kay na ay mga bata. Han, salamat. Salamat gigayo. Salamat ka nakikita ka na ako. Kabit. Oh, Carol. Sa akong tanaw ni mo, no? Bright pa ng taka. Maayo ka kitsura. Pero kung uto kay lang, wa ka ana. Nakikita ka ba na ako aron insultuhon ko? Unsa man di expect ni mo? Daygon di ka sa imong pagkakabit? Bisag unsa pa isulti nimo. Mahal ako si Darrell. Ug nahibawot ang duha nga hagbay na mong wa, bisan pa og wa pa ko moabot sa kinabuhi ni Darrell. Oh, Kung wala kailaing isulti na ako, moadto na ko. Na-hospital ko na si Carol. Unsa? Doon na siya ay leukemia. Kinuo ko. Han, okay lang ba kung mo pa uli lang ko panagsa kay mupuli kong bantay niya sa mong kamagwang anak dito sa ospital? Oo, oy. Mas kinahanglan sila nimo dito. Thank you. O okay na ba, Han, kung ikaw lang una ang akong binlan sa mga bata? Han, way kaso. Okay kaayo. Muna na saslag akong mga anak. Maong okay rakit kaayo, Han. Salamat, Han. Thank you. Salamat yung gayo sa mong pagkamasinabuton. Macy, si Papa ninyo? nilakaw man to tita. Ingon siya at tuon niya si Mama Carol.
Nanawag man to akong ati Andy ni Papa kanina. Ah, mao ba? Ah, sige, thank you. Jean, okay ba kung ani unas Carol na to? Maamgoy hangyo niya nga makauban niya nga among mga anak. Sa di pa siya mawa din sa kalibutan. Ah, mao ba? Okay rahan. Sigurado ka nga okay na gud? Okay ra lagi. Carol, kumusta ka? Andy, sige na. Nagpaabot na turon si Lola ni mo dito. Madilagi ko. Dili ti kapasagdan din sa babae ni Papa. Unsaon pala niya ka? Andy, paminaw. Anugon kayo kung dili ni mo i-grab ang maong opportunity. Siya ba may magastos sa imong pag-eskwela? Balag di ko maka-eskwela ron nga school year. Basta mabantayan lang ti ka. Basta kinahanglan ka na mo ron. Andy, sakto si mama ni mo. Anugon kaayo kung dili ka mo eskwela. Usa pa, ayaw ka bala ka. Ati manon ako si mama ni mo. Wa ko'y salik ni mo, uy. Andy, ba ni mo ha? Ayaw na. Okay ra. Carol? Diara Imna ning tambal ni mo. Tingali, nalipay na ka, no? Nga ikaw gyud ang makaangko ni Daryl. Og dili ako. Og ikaw sada makauban sa akong mga anak. Carol, may gusto na ko nga mamaayo ka. O bisag ka nun sa Carol, wa ko magunahon na og dautan bahin ni mo. Mao ba? Jean, pasaylo ako. Pasaylo ako sa tanan akong panginsulto ni mo sa una. At least, kampante ko maghunahon na nga naas mga maayong kamot ang akong bana. Ingon man ang akong mga anak. Dugay tinakang gipasaylo, Carol. Jean, Han. Salamat kayo sa mong pagsabot o pagdawat sa akong sitwasyon, ha? Mahal kita ka, Han. Mahal sad kaayo ti ka, Daryl. Og andam kong manginahan sa imong mga anak. Salamat, Han. Salamat kayo. Stolen moments is all that we share. Ikuha na gid si Carol sa labang makakagahom. Og karon, ako may nag-atiman sa ilang mga anak ni Daryl. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Daryl, og malipayon mi uban sa ilang mga anak ni Carol. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mo kita mga higalang kaagi ni Jen nga tiga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo awit nga naglahan Saving all my love for you.